Kaya mang saryo na abot. Uy, nagigutom na ra ba ko? Sweldo ra ba to ron? Magpalit gyud siguro to. Inasal nga manok. Wow. Murag inasal nga baboy. Kadi sa mohapit guro to dito humba siguro. Gutom na to jud ko kay kapuya si kaugay. Uy, murag isa pang siguro ka kinsina sige ra gay ug kamunggay. Uy, sige lang kay mga rumuwa tong high blood ani. Kaya jud wa pa gyud oh. Day. Uy! Ano naman, uy? Wa kay lingaw dira. Baw kang naglingkod ra ko dire, garilyo-garilyo ra. Itong ita na. Na wala si Saryo. Uy, tungit kita ra duwa. Mo gani si Saryo suldo ra man Saryo ron. Ato tong kuan balingon. Dili big karang. Wala sa tagpatawi. Sure ba? Sildo. Lagi suldo niyo. Asa mo ron Saryo? Ululungon pa. Sugaro labi ato dito. Kuan dito siya gagwantay di. Katul kay tong kamot di mo sugot to siya nga mag duwa tag kuan. Bara-bara ha. Atong ta Saryo. Tuon ginato. Kay sa polo man sa tagkwarta ba. Natay Ay na na. Uy, bista na ka. Uy, Ato na Isa ko. to. Atag ito ko. Dili malas. Pila yung lamon nimo? Toki lang. Ay tri tri lang. Atay man ka. Uy. Sama. Dili dili. Kaya kang Saryo. Uy, Ang dugay mo kay ano sila. na uy? Lo, di siya ka uwan na. Uwan na jud. Dili si Saryo. Ato bulibo. Uy, sir. Sir! Ay, sweldo ni Murno. Oo, kalayan kita ang sweldo kay trabaho ba. Wow. Tungita na. Tungita. Amo. Ayo, Uli oy. Daghan gi ko kwarta oh. Unya nasa ko 3K diri. Ay 5K diri. Basin pa uroy makuan ka ma. Kasi mapuna na imong Mapunaan mga ka na nimo. Oo, daghan gi ko kwarta. Tungita ba? Tungita. Mapunaan lagi na imo dali. Sige, sige, bantay ah. Tuwa na to 5. Oh, sige, sige. Dili na. Oh my God. Ay, katula eh. Okay. Ah, okay, katula. Alam mo? Ay, aw na dito. Huh? Man. Pati dyan mo pa dyan sa. Nga ka tanong. Sige, tanong pa. Mga kung talapasa. Sumuka sa niya ako. Doon eh. Ako di jud ko magmahay basta magtungit ah. Ganahan jud Ganahan kay tinudanay, ganahan jud ko permi ta magtungit. Oh, di ba? Labay na. Labay. Oh, may kaon. Kaya sa nimo sir eh. Sige na. Labay. Ah, limuta po eh. Draw. Draw. Ha? Draw. Oy, taroy. Draw. Draw. Wala kay buoy, sunog, sunog. Sunog ka. Sunog siya. Sunog siya. Bayad sa kalibo. Sa kalibo ang sunog sa. Mm. Okay, deal kay kay may daog. Hits. Hitter ko ato sa. Kabi daw gana jisa oh. Ganito sa na. Okay, Gana rin na, garas na sa. Okay. Garas na. Ah, okay. Okay to nga. Okay. Pila na kwarta mo dira? Wala, last na lang na ito. Okay. Dili. Baboy na, baboy Ay, na. baboy na. Ko. Mapaboy na, sabi. Alimutan ko ba eh? Ay, si ko anak. Okay, katula. King labay. Yes, yo. Queen, queen, queen. Queen. Size, size. Wala na ako na. Malas ko na, malas na. Bro. Bro. Wala kay balay. Wala Ah, kay wala. balay, wala kay Sunog. Sunog. Uli na ta. Uli na nga. Five stars, ulitin. Uli inside ka. Tatay ka sa mga asawa. Bahalag pildi mo ra gyapog daog. Tiag pa ay min siya niya si dambing pod pod ako sa yutot ba. Ay, wala na ko. Pildi gyud hakat na tabua. Ano bro man to si Dambing nga wa man to'y balay. Si Jisa po nga nung nahit man to siya nga ako mahiter. Ataka. Tikasan juga ato da. Baling ko da. Takot ko sa paa daw yutot ba. Pero ako nagmahay ay, bahala lang to ay. Ay, na, na, jud. Love! Dugaya man ka, love. Oy! Love. Ah, dako ang ngisi. Eh, klaro kay ni, dako kay ni sweldo kay ang overtime. Bakit bitaw niyang gabi, eh, love? Ah, Ya, kumusta man? okay ra. Mga una pa. Di ko kada. Papalit man gud mo daan og sudan. Wadi ka nagpit og sudan. Ha? Wadi ka nagpit og sudan nga nanugon mo kunin mo kay sweldo mo ron nimo. Nagkuha ba jud ko nimo lag na naglungag ra ko, wa jud ko nagluto biya og kanang kuan guys kamuti. Kay nagtuko mo palit ka og kuan humba or di kanang Sweldo. lechon. Sweldo mo din ako no. Abi labi kay mag ako nalay palit. Magdali ra ko ato kong merkado kadali. Palit ang tag lechon manok lab dali na kay gutom na kaayo. Mana ko'y Wa, kwarta ang man love. Ha? Mana ko'y kwarta. Unsa man na kay kwarta nga mao pa may pagsweldo nimo karon? Hapit man ko dito kung natangan ko nila dami og Jisa ba niya. Nagtungit mi. Pagtarong saryo ha. Una-una, wara ba tay bugas, wa tay sudan saryo. Nguta. Wa atong kwarta, wa ato. Wa dayon. Karon. Pangutang Pagdali. lang sa lab. Pangutang, pangutang. Pangutang lang sa kay nahurot man na pildi man ang kwarta tanan ng Ay, pildo. kung inag pangutang buang nga ka, ay kung inag pangutang buang nga ka ha. Napuno na tas utang dito, napuno na tas utang dito. Puno na day. Ayaw ko Tingnan lang nga kanang paghimo lag laing utangan nga napuno na. Ayaw pag uli diri, ayaw jud pag uli diri ug di ka makadagi sa kasakong bugas. No, no. Ayaw jud uli diri. Pwede sa ako lang yun na. Sunod ang bugas. Di ka mo, di ka mo, ha?